Good morning mga kabangas. Niamis, today is Monday. Niamis Medina since Saturday early morning. Kay gahapon Sunday is death anniversary sa akong ugangan nga babae. So nahihikay gamay, no? Tabang-tabang diri. Karon may klase, today is Monday until tomorrow. So unya pa mi hapon muli sa CDO. So niya mi diri karon. So nako gitrabaho diri mga kabangas. So niya lungag sa saging og bulanghoy din nagsugba sa isda. O nara sugba sa isda, lungag sa bulanghoy, saging para na ay simaon unya dito sa liwag kay maligo mi. Leves, babu.